Dili ni Inday ma-explain unsa to iyang nakita. Dili ni Inday ma-explain ang iyang nakita. Panit ba kini o bukog nga nagtapok dito sa kanto ha? Naglibog siya, murag na sa damgo. Murag na misteryo nga di jud masaptan ang bot lang yun bro. Naglibog siya kung naong bato o lobot. Mutanaw balik pero murag mas kuyaw sa mot. Niingon siya, halaon sa maniuy. Mura joke pero tinuod wag yun siya'y clue. Dili ma-explain, dili yun masabtan. Tanawon ni mo balik pero di gihapon klaro tanan. Dili ma-explain, katawanan na lang. Nangutana siya sa silingan nga si Dodong. Basing kahibalo kaun sa to akong nakita gahapon. Nitubag si Dodong, nagtatawa lang. Basing gutom ra na Inday pahuway sa kadihalang. Usay sa kinabuhi na gyuy ingana. Mga butang nga bisan unsaon di gyud masabtan ba. Ayaw lang seryoso ha, katawi na lang. Kayang kalibutan usahay trip ra gyud na tanan. Dili ma-explain, dili gyud masabtan.